morning! Good morning mga palangga! Good morning mga palangga! Gutom na na? Gutom na na mga palangga na mo? Oh, maghimo sa ako breakfast ha? Maghimo sa ako breakfast no? Para sa atong mga palangga. Wala makahurot. Ni-surrender na ang uban. Si Chinita na lang nahibilin. Chinita? Chinita! Concentrate kay saya-sayahang kaon, oy. One eternity later. Hello! Uy! Naunsa naman ni? Uy, naunsa man na. Iniuha man nang gigisi-gisi ang papel. Nakulangan na ni akong papel karon. Inyo man nang gigisi. Bali, pudoy. Unsa man ning papila, be? Sus, Ginoo ko. Saon pa man pagbasa na to, anaong gagmay naman kay na. Nakulangan na akong gitrabaho ron diha. Hoy, Ginoo ko mga langga. Inyo man lang panamas-tamasan ako ang trabaho langga, oy. Saon man na karon? Unsa may kuwang anang akong papel karon be? Hindi naman na mahibawaan kay perti namang gagmaya ana o. Oh, kamuha nang hilabot mo ha? Oh, nang hilabot mo. Napalid man siguro ang akong papel. Uy, masukoy. Wala niya na nanganii o kuan, bugat nga butang. Kulangan na gina akong papel. Ako manggunang giablihan diha o basig daghang hangin ni sulod unya. Bantang man kay na diha akong lamisa gibutangan o. Uy, di gyud ka kumpiyansahan ni amo ang mga palangga. Uy, kay manghilabot gyud o.
Tanawa, ang kaon pa nagpapil ng usa murag way kaon. Hay nako. Mura man lagi way kaon na oy. Ha? Mura man lagi nagway kaon magpapil na unsa na natong trabaho ron diha. Hay nako. Ang naong sa nakasala kini ang naong sa mga nakasala ni oy. Sus lami sa higda ni Chinita. Daghan kay hangin Chinita. Jesus kini agay. Ayaw. Sus kalami sa hangin. Pagkalami sa hangin oh. Nagparayag na pud na oh. Nagparayag naman sa na oy. Bay manghingoto na pud tabi. Bay manghingoto na sadta. Jesus Ginoo kini oy. Ay naku palangga ni namo. Dili gyud ni pwede ka sabaan kay langga man ni no. Bahala na lang nakasala og dako no.